Nagila yung paagi. Kinirag ang punuan sa lubi. Nga mo ay makapawagtang sa kong problema kay sa babae nga dili na ko maasawa. Muambak lang ko kay adto siya sa kong amigo nga purti sinawag o adto ko sa babaw. Muambak ko kay mga boga patay ko. Tambot ko pangasawa. Adto lang ko ni ipahuwas ang akong kaguol o akong problema dito sa punuan sa palwa. Hapit na gid mahuman gid ang ako ang dili ako papatrabaho na ko sa akong mga trabante nga molitson kay ang kini akong para akong palitson para ni sa akong pangasawa nako kay importante kayo nga naa jud koy kakuha nga litson sa ako ang pangasawa kay bida nagplano ra ba to si may tutong sa dako nga mga mga sawa sa siya ato akong pangasawa. Stop, delikado kay maunan ko ato niya. Sus, importante nga nanay akong litson. Pero, ay sa may tutong man ha. Murang sigmar sulog ko. Pero patay lakaw ba? Likado na. Pato na sa kong pangsa uno. Akin ang ako sundan siya kay matay mailog na yun niya. Problema lagi ko. Bida. Bakit naman akong kupuha? Layo ka na siya akong padagway. Ya, iyang ilogon akong pangsa unon. Di ini pwede. Patay, magpatay kita ba ito? Ay, tuon ko eh. Mapriso ka! Ay, raman niya akong anak. Nagsige, may glaglaag. Hinuon mo pa'y pamayan na to siya ni Ernesto. Kung pa'y gidagat ani ron. Ingor ba to sa Ernesto nga, ipadadyo dayon dito yung anak. Ug naluto na ang lechon. Karon sa kay naluto na ron ang lechon. Kay ganihan naman to ingon sa Ernesto, asa ka ni padong ni Mayhana ay. Kini jud ang anak liwat sa inahan. Mangita jud og sinaw ba. Ganahan si atong Ernesto kay sinaw kuno og. Ya, ubos, lapo pang sinaw. Sus, akong anak ko, liwat jud ni sa inahan, musama jud sa inahan. Pero kinsa man akong dad-on didto ni Ernesto nga nawagtang man dire. Ah, way bali, ako na ato ni Ernesto. Ako sang susihon dito og naluto na ba ang lechon kay para sad ba nga inig abot dito, wala pa rin naluto niya yang pangasaon akong anak. Di sad mahimo dapat akong isordaan dito og naluto na ba ang lechon. Baito! Pusilan man niya, dili ko ni musugton nga mga asawa ko. Hari ko anong punuan na. Maginusara. Giribalan ko sa upaw o gulo. Nagihaw ko no siya baboy. Kaya nga kung pangasawunon, iya siyang ilogon. Animal kining upawa, barkada man ta kay mi. Nganong gilogan ko sa kababay nga mo'y pinangga ko sa kong kinabuhi. I love you na lang daan. Manggunit ko parang di ko mahagbong kay mga sawa pa ko nimo. Perbida gining paitan ni kinabuhi ah. Naglingkod ug nagkapyot sa palwa na naginusara. Langga, kung asa man karon, di hari jud ka kay ako diri rasan. Batin na kong nagkuwag singot, nagpaabot og imong arion para nga imo na kong sugton og imong pamanahon. Maluoy down ka na painahan. Huwag ikaluoy sa kuha, nag-iho na ko baboy, pating dakuha. Walang yapong ko dawata. Kato ang gusto siyang anak na si Ernesto Sambuca, nga purti pa kasinawang ulo. Sa ka badong, saka magana lubi. Sa isa ka, badong na inom ko na og. Ikaw kaupaw ng ulo mo. Usa may problema nimo? Sa problema, mangutana pa ka. Ikang gusto mo, naginugto ko, naginusara. Mo lagi. Tungod sa kong kagoon sa babae nga akong pangasaon, pero unta niya imong ilogon. Naglitson mo kuno ka para pa mga asawa. Oh, siyempre, day, ako magipangdaman tong akong gipanguyaban. Malasa niya akong hitsura nga pareha ra man uta ta. Ang babae ako na tong gilitsunan og dako kayo. Unya, ikaw may gipangitawa man siya may gugmas ko ha. Ibaw ka bebitang nga. Pwerte na kong gwapo ha. Ang gwapuhan sa imong bagag. Napay oo ni mong pati sinawa, mura ka sinaw sa adlaw nga ako ang nakita dito sa babaw. Sultihan di ka ba baitong. Kini akong ulo, mura sa ni kinakakan. Nganong ikaw pa man tayo gipili ato nga ako ang buyab nga ginaib ganoy. Siyempre. Ah, hindi sa kuyawan ako nimo. May kay nanay ka ma. Ano naaman mo dire? Ano nag-abot mo nang kaya nagnaong mo? Ma, Si ma, malas kay kurong adlaw tungod niya. asa naman imong lechon? Ito na dito. Hauno na to. Ano no na? Oh, Sure na? Oh, wala nga. Ma'am, tinudan na lagi nila nga. Imo na gyud ihatag ni Ernesto tong imong anak nga kurting ko pa ha. Di sad ko ka buot anak kay akong anak may nagdesisyon ganahan man siya ning sinaw. Oh, ikaw ganahan sa gyapon ka na sino. Napasinaw po unta ka para ganahan Dili ang anak ko mo. ganahan lang sinaw kay daghan na kay adlaw. Ano kay sinaw po ka na? Dili ni sinaw, upaw ra. Tinawa ba? Ako gigidaig ni mama. Ay sige sige diha asa man lechon nimo? Patan-aw ko sa lechon. Kay akong anak wala ra man akong gida. Ako sang gisorder og imo lechon na na ready na ba? Na-ready na pero ang uling wa pa. Lagi batay mga riso. Ah, di na nako idayon akong anak kay May ikaw. raman ma, may ra. Ako Ikaw, na mga asawa. ayaw, ayaw, kung kuan gud tuntuhi gud akong anak ra ba? Hamis puti. Dili to angay tuntuhan akong anak. Ay, ako dahil dili ko puti. Puti. Puti ko. Okay, imong mata. O, lagi ko. Dili, dili ko Ma'am, na ako dayon. ma'am, salamat kayo. Di madayon. Ako na lang mga asawa. Kuyo ko sa inyo. Tara. Ay, andam na to akong litson. Purting dakuha. Dili sa tulo ko paasawa nimo akong anak. Wala naman. Ako na lang lola Ah, dili mo man. asawa. Kay ako lola dito, kuan byuda na to. Oh, kay gusto tayo Ako mo. anak nilayas naman kay ningon akong anak ko ako na kay klaro. O sige, ang lola. Tanag. Ay, buatan. Ay, wag yan. Wag yan.